Kondisyon na kay karong adlaw kay sa katumanan o sa kadugayan ang kining akong kayutaan nga kabilin sa akong apuhan. Ako lagi mo puslan. Makakaanak ko ni kay karon to mo are ang babay nga hintan-aw ni atong ni aging tuig 1998 may gidugayo na karon katong bayhana gipagbaligya na ko aning yuta puti pa tong gamaya nagtutoy pa to siyang mama. Karon unsa ri kay porma inigiro siguro siksiha. Nindot sad kay ari man to siya ron ri payaga basin dek magandahan sa sa kong hitsura di aw di son na may rapam pam pam niyo sang magkasabot. Pero din dawaton sa ko na kwarta basta wala ka lang to ibana libre pa mangulit tawag mo diskarte sa usa ka babay labi na gwapo nga pagkalalaki. Nadugay man nga iyan ingon nga arim kuno siya mamahaw. Wala ba ko'y andam kanon? Magdas siguro ko siya puso o kanalitson. Kay kwartahan man siya. Pindot. Karong adlaw muadto ko sa tag-iya sa yuta nga akong paliton. Kay gipadadaan akong kwarta sa akong bana. Daghan kay akong kwarta. Unya, akong bana naganahan atong yuta ajod kay presko kuno kayang hangin. Nindot kay tutukuran og mansyon namo kay in case og mosampaki ko akong bana. Aw. Di na mi mo kinahanglan aircon kay bugnaw naman kayong hangin, di ko pa nahuton. Hasta iyang upaw, mahanginan. Unya, nara ba ko hinibawaan niya? Kato kung nung tag-iya itong yutaa, ulitaw pa. Unsa kahit suraan na niya? Ako lang, gwapo to siya no? Na may lisdan dyan akong banaan eh. Pero bahala na lang, kaya ni kinahanglan, mabayaran ko itong yutaa. Eh para matukuran akong mansyon, kaya kinahanglan, mailisdan na ni amo ang balay nga perteng gamaya. Kaya di na masud ang katong pandalhon sa kumbana. Uli ato kumbana, magdara ba kuno to siya og dako nga rep, dako nga oven, dako nga rice cooker. Hasta ang eroplano isud kuno niya ani mamong balay nga di masud. Muna nga magpabuhat ko og mansyon. Kinahanglan masud tanan dalhonon sa kumbana. Karon ato to nako. Kwarta lagi karon adlaw basta mo butong bayhana. Ayo. Sir. Wow. Ay, ali. Ako to ang mupalit sa yuta nya asa mo sa iya. Siyempre, wala na laing naglingkod nga pinakagwapo. Hindi aning kubuha. Ikay tagiya ani yuta? Siyempre naman. Mas gwapo jud day gamay sa akong bana. Ay, ganang mo na. Naisi ato ganang. Magbayad ako sa yuta kay kinahanglan ako na ning mapatukuran og mansyon. Mao na nga ako na jud ning bayran karon dayon. Sakto. Dara ang kwarta. 500,000 mil. Kompleto na na. Ako na jud nang gikompleto karong adlaw para makapalit na sa kog materialis kay basin mo kalit lang to kuli akong bana may nang nanami kapuy-an nga mansyon. Sakto sa kainay. Kay ako ning gamiton iparitoke na ko sa kong jagway. Parang makauyab ko pariha ning hitsuraha nga maanyag. Pero musugot ka, bisto amang ka ang salayo mong bana. Nasa layo akong bana pero gamay ra magug kag kuan gud kanang gamay ra ka og ligas sa iyang naong ba. Usa kay lamusan mo na nga ayaw lang sa paso sa ko. May sakay diferensya. Ang kato nga ana sa imuha basta mobila lang imong paa. Handusan lang ko kosa. Ayaw lang sa kanang basi muli niya to kung bana niya kanang nahandusan nimo kay bansar ba kay tumuti maho kay dako kay tuog bangag ang iyong. Mao nang ayaw na sa pasan sa pero og di pa jud uli pila ka semana balikon kita. Yes kada gigilay magpaabot ko diring payaga og kanus mo balik ning hitsuraha kay birahan ko ang imuha. Taysa usay magpaabot ka ni payaga mong hawa na ka dire kay ako naman ning nabayaran ang yuta. Kinahanglan mo hawa na ka kay dili na ka pwede mo kuyo dire kay amuha na ning yuta. Mawa man ko nga ang yuta ra may akong ibaligya ang kining payag wala man nilabot ako am ni. Nayabag na. Onya ang imong gitukuran sa imong payag amuha na makuha na mang yuta amuha naman. Wala lagi nilabot ang inyong payag ang yuta ra may akong ibaligya. Unsa pa may puyan ako gimo nga pila ang yuta aw ang payag. Onya nga na dire man nimo gitukod sa yuta nga imong ibaligya dapat ibalin na nimo ilalin na nimo dito sa pikas. Kaya amuha ako naman yung yuta ako man ning inisdan og mansyon dire kining imong payag. Ako ni pailisdag mansyon. Dili na masilbi. Ang atong kisabutan
Yuta ray imong bayran. Way labot ning payag kay kabilin panis kong inahanog amahan. Bate yan ang bata ron. Nga saan ni asa man ako ni tukod ni ako mansyon ako ipatong anay mong payag. Oh, problema na nimo ni na problema nako. Natay na banhaw na ni ron. Nga saan naman na naman imong kwarta. Wala na tayo Amuha naman ning yuta. Dapat imo ning gubaon imong payag. Anong kubaon man ni nako? Lagi nga wala man ako ni apel og baligya. Yuta ra man atong kasabutan. Aso. Tuwa na dito sa barangay hall ang listahan. Nakalagbok na daan. Oh, so dapat di ay nga inig paliton nako ang yuta, paliton sa nako kapilang payag. Oh, siyempre. Minatay na ni ron. Kuwang pa din na. Ay, unsa pa man di ay. Pangayo pag kwarta si mong bana. Sige sige, muli ko kay ako ni paliton ning payag, di mo jud ka kamawa dire. Asa kumuhawa rin ko ni apel sabot na to. Magasag naong ni Moy nga ang yuta nga imo gitukura sa payag dili naman imuha, hamuha naman unta. O sige, balik ko, magkuha kong kwarta. Kana. Gago. Ginansya na. Inigbalik atong bayhana. Madungagan na sa ning kwarta. Tungod lang aning payaga. Ay, makong asawa di ay na. Wa man dili. Sus. Paita. Karon ko ni abot ko karon, wa ginuno kong asawa dili. Wa ba kanisa to? Oy, love. Uy, lab, No. Nganong dili kilak maka? Kadi imre kagikan di ay. dito ko lab sa yuta nga imuhang ganahan. Ako gibayran dito lab. Unya karon, malas kayo. Nganong malas man? Di mo hawa ang tagiya dito. Kay kuno, ang iyang payag nga iyang gituko dito sa yuta nga iyang gibaligya. Iyang gipuy-an, wa ko nilabot sa baligya mo na nga. Di siya mahawa dito. Kay wa ko nag-apil ng baligya ang payag. Ang yuta ra iyang gibaligya. May pinirmahan mo wala? Wala. Mo gani lab Sa to nga. ba digi siya mabuwag dito sa payag? Dili siya mabuwag atong payag kay mao to yung Pinoyanan. Mao na nga asa na lang ta mapatukod og mansyon ani. Lain sa kay matutoy patong ang mansyon sa iyang payag. Ang iyang ingon, dili gyud siyang papahawa di, di siyang papahawa Dili di gani sa siya kwan. mapapahawa gani mo na himbalik ta ko diri kay manawag ko nimo kay mangayo pa unta kog puno nga kwarta kay akong paliton iyang payag. Unya nga naabot naman dai ka. Mo lagi mo si kong ililibo tugtuo kog diri ka atop. Unsan ta? Usay pituon nimo nako wakwak kay mana ko pa nang atop. Unsan siya? O tana ato kay Dili siya mapahawa. Di siya mapahawa lagi. Karon. Mapahawa lagi niya kalagron. O, tara na. Pasyon ko gina siya. Dara labay. Mo re. Kini mo isa. Grafihan mo san. Di gini mo. Kuan dai dili gini mo pahawa dai ni payagay. Ara brat. Sama. Dili Kita manikit. Ginda. Mga niya ko ang bana na uli nagikan sa Saudi Amerika. Ay, yakap. Ay basig ko ko. Alien yung bana day. Dili na alien. Unsa day. Pasyon tani dai. Ha? Pati na to? Kani man siya bawa. Mahawa na ko. Pasyon tani. Mahawa na ko. Alien. Kini mo rin dugal.